Ginatest na karon sa Department of Agriculture Region 11 ang bagong variety sa humay nga makasugakod sa hulaw. Ani ang report? Daan nang gianunsyo sa pag-asa nga karong Hulyo masinati ang El Nino phenomenon sa Davao Region base sa ilahang climate outlook. Usa sa mga gipangandaman sa Department of Agriculture Region 11 ang epekto niini sa mga humay sa mga mag-uma. Gani doon na sila ginatest nga bagong variety nga makasugakod sa hulaw. Buot pasabot dili na kaayo manginahanglan og tubig ug dili sa mapektuhan ang produksyon. Mao kini ang next generation variety nga makatabang matud pa sa pagpataas pa sa rice production sa Davao Region. Dako kini nga tabang kining hybrid rice ngadto sa ato ang mga rice farmers dinhi sa rehiyon. Base sa ato ang field trials, aduna kini 10 to 15% nga yield advantage kung ikumpara nato sa ato ang mga inbred rice nga ginatanom karon sa ato ang mga rice farmers dinhi sa rehiyon. Dili matud pa mabalaka mga mag-uma kay libre kining ipanghatag sa mga rice farmer. Kini kabahin sa rice hybridization program sa Buatan nga adunay kapin 1 billion pesos nga pondo. Sa maong kantidad, 490 million pesos alang sa libreng hybrid rice seeds. Noting nga anaalang ta sa 54% nga sufficiency level base sa tuang PSA data. So pinaagi ni ana ang Department of Agriculture nag-alokar og 1.08 billion pesos alang sa rice hybridization program dinhi sa atoang rehiyon. So 490 million pesos ni ana mapadulong sa atoang libre nga hybrid rice seeds nga iapod-apod nato sa atoang mga rehistrado nga mga rice farmers. Niadtong 2021, ana sa kapin 485,000 metric tons ang rice production sa Davao Region. Misaka kini sa 2022 nga miabot sa 490,000 metric tons. Hinoon, tambag sa DA 11 nga bisan init ang panahon, kinahanglan sakto lang ang patubig aron dili mapektuhan ang ani. Kung ano lang dapat ang level ng water, dahil pag sobra ang tubig, mahina ang tiliring. Maghina ang tiliring ng rice. So, kunting suhi. So, alam natin, doon sa suhi, doon yung bunga nang galing sa suhi. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa At Home with GMA Regional TV.